Usa ka lalaki sa Baungon, Bukidnon nga igo lang matud pa na madlong sa silingan nga banha ang natigbasan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Samdan sa iyang ulo ang usa ka 26 anyos nga lalaki sa barangay Langaon sa Baungon, Bukidnon. Human nga gitigbas sa 46 anyos nga suspek nga ig-agaw rasab sa biktima. Sigon sa PNP, nahitabo ang insidente pasado alas 4 sa kadlawon ni adtong Domingo. Igo lang kuno miadto ang biktima sa panimalay sa suspek ug gibadlong niini ang suspek tungod sa kabanha daw niini nga miresulta sa panaglalis ug pagpanigbas. Pagkanto niya dito, mga argumento nila. So, mao din to nga ang suspect suko. So, mao din to inundan nga iyang na natigbasan ang kining maong biktima. Igo sa iyahang mga nakalayang parte sa iyang lawas. Hinoon, mitahan ra ang suspek sa susamang adlaw. Kasong frustrated homicide ang nakatakdang atubangon niini. Wala na kini mihatag og pahayag. Hinoon, luwas na sa makayaw nga kahimtang ang biktima. I-regulate yun ta ning nga ni mga inom-inom, no? Kaning kahubog kay kusagan matransform maging tao gyud sa mo resulta lagi usahay. Samdan ang usa ka 47 anyos nga lalaki sa Puro 4 Barangay Lurugan, Valencia City, Bukidnon. Human kalit gidunggab sa iyang kainom. Subay sa investigasyon sa PNP, pasado alas 10 Domingo sa buntag, nahitabo ang krimen kung asa nag-inom ang suspek ug biktima. Apan wala damha nga samtang gakanta ang biktima, kalit kining gidunggab sa suspek. While sila siya, nag-inuman sila, bigla na lang siya gisaksak sa likod sir. So, immediately siya, right after siya, insidente, gitakbo ang biktima sa BPH Maramag. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima, samtang padayong gipangita ang suspek diyang miikyas human sa krimen. Pag-atubang kini og kasong frustrated homicide. Sa suspect sir, hopefully na mag-surrender lang siya, sir, voluntary surrender para mag-aan po siya ang kanya problema niya. Cyril Chavez, One Mindanao.